Bart! Bart! Asa ka, Bart? Dito ka? Oh, Saan ka mamisitahan na mo, Bart? Vincent Part. Vincent? Matay, Bart. Pariha, di tagpamisitaan na. Ay, sus. Entahan, Bart. Naibog na ka, Vincent? Ay, sobra pa, Part. Ay, dugay ako na ibugan na, Part. Bart, akong tambag ni mo, Bart. Mupauli na lang ka. Kaya ka na si Chinchin, di gina ka na siya ganahagtumboy. Bart, kay laki ang gusto niya. Usa. Hoy, Part. Wala ka kay Bawk, Part. Mga tumboy, Part. Mga lamig, na, mga lamig damdamin. Sana all. Lami ko taon. Part. Naara na mo sa ang babae part para sa mga laki. So naa na mo ang gipangita. Naa na ako ang gipangita ni Chinchin. Wala ni mo sa man tayo mahatag ni mo niya ay. Na, una-una oh, nakitumoy. Okay, tumoy, Part. Na ako. Dili? Kani, oh. Tintan. Jesus, kadlok yung tanan ni Pato. Katag-ag na, oh. Di na magana si Chinchin, ano eh. Ya. Sus, dila. Pakambog ng dila. Kami, mga laki, na may dila, na may tumoy. Oh, ikaw. Part. Para makibaw ka, Part. Wa na sa tumoy. Daugon na sa performance, Part. Performance. Sus, ay na lang, kung performance ay sigutan mo, bisig. Wala ra nakatunga imong mga tumboy, performance sa mga laki, oy. Diri palang daan sa tumoy, wala na, daog na. Ito, may lamay ang taon, ani. Tumoy, ani. Part. Kasagaran sa mga babae ron, Part. Tumboy ila, ha. Kaya kay balaw ka ang tumboy. Sana Buyan ng mga all. tumboy, Part, ay. Mga tumboy, seryoso na magiguma. Never Sana kang pasakitan, never kang binuhan, ug labaw sa tanan, never kang biyaan. Uy, yaan. Lord, nagkatumboy ka. Ay, oh, pinto. Yan, Wow, puwa may ngabel pa niya. ay, sa kanilip, Part. Nagsandal pag yun. Basin sa mga mangil nagtumboy-tumboy pa para makaduol ka na ko. Tarong da, Part, Bisig. ha? Tarong mo dyan ko. Naibog ka na ko, Parno. Ay, dahan. Ay, mo ba naman bagay pa? Sumbagay lang tayo, Part, oh. Dili, oy, joke na ba? Joke na, eh. Joke na. Nado ka? Nado ka? Hadlok ko, bisa mabalik na kaigo na ako, diba? Nang kanang, Tarong, ha? sige pa, bahala ka, mamisita ka rin. Wak ko sa masakitan ka, kay klaro kayo si Chinchin, ganahan naglaki. Ay, suwayan ta. Ganahan nag mga gwapo. Suwayan ta na. Ay, kumadto sa balay, eh. Paitan yung gwapa ta. Ay, kay, Sana laki o all. tumboy, manisita sa balay. Magdungan pagid sila ron. Hala, orin mo. Isa kumadtog balay. Chinchin, oh. Chin! Pabura. Pagkamalas nga naman. Ha? Sa kadaghan nga ako ang magian nga lugar o agianan nga magian padong didto. Diri na gyud mo tong sugatan. Nilakaw gyud ko sa balay kay para di mo adto didto. Aw, mo atom dami sa balay ninyo god kay Oh, naba dapat. Yes, sana part eh. Move naman kaniya part. magbit na rin. Sana Ilaan all. ka. Kasi mo gusto ilaan ka. Ako bahala sa tanan. Ikaw sa mo ha. Ha, natin kaila ako. Akong kaniya. Hindi na natin ato lang sila kay Ibon. Okay. Ko na yan. Mo hotel mo ha. Trabaho ka. Trabaho ka. Ha, ma. Ate, pre day. Pre. Sounds better. Pre. Lucky ako sa'yo. Pre. Oh. Okay. Trabaho ka, pre. Mas nindot mo maka-web og lucky pre kay. Wa mo kay tumoy. Sinay tumoy. Ano part? Kiing na natin ka part. Oh. Naa na sa performance na ukon. Naa akong kamot. Nya. Nya, ang kamot ni mo nya ang mga dila ni mo. Pakapaanak nila pre. Oh. Pwede naman mo ampon ta. Ampon? Ade pre ganahan di ko pre kana. Liwat na ko pre kana. Dugo to dugo. No. Ana sa Oh, part. Hindi ganahan man ka sa tumoy. Nga ang tumoy sa laki kasi kinsa na ha. Uy. Ang mga tumboy usara na. Ug diri ka na di ka magbahay. Sana all. Ay. Ano ba yung kapag gawa? Gani ka gipili pa na pa. O giingnan ka nga. Laki ang ganahan. Kaming mga laki ang Laki jud ako ganahan. pre. Muna, laki jud ako pre. Ha. Ha, muna pre. Nasaan na? Pwede na ka mo uli pre. Agoy, Ang mo balik na lang ko sa balay pre ba. Part. Tanawa part. Giingnan natin ka. Nahinay, sa kita sa gato eh. Ay na, ingnan Okay tayo. sa tughan.
Wala natagam ka part. Kaya nanti ka nga pauli na lang kay basta masakitan ra ka o tanawa. Sakitan ka laki lagi pilion kay Laki. gusto anak. Oh, di ka magkaanak. Sige lang, nanay panahon. Magmahay ka. Nga siya imong gipili. Ikaw sad magmahay ka. Nga siya imong gipili. Ano ba masako man? Wala suka na part. Kay wala man ka nang unahan na ron na kinsa ra may pilion niya. Suko mo ta, pauli lang oy. Asus. Suko man. Uy, pauli na lang oy. Ago.